love you, Lord. Draw my heart closer to you. I love you, Lord. Of my spirit as I start today. Let me be a vessel filled with joy and peace. Let me be a vessel of your love. Is this thee, O Lord? Your will always be the light that shines on my way. This is thee, O Lord. Your eyes guide me through till I rest. I love you, Lord. Draw me near into your righteous name. I love you, Lord. And lift up my praises into your holy name. Let me be a vessel of your joy and peace. Help me be a vessel of your love. This is the Lord. You will always be lights that shines on my way. This is the Lord. Your eyes guide me till I rest now. This is the Lord. You will always be lights that shines on my way. This is the Lord. Your eyes guide me till I rest now. Sige. Okay, daghang salamat Sister Hermina sa imong maayo nga mensahe gikan sa imong giawit. Karon maminaw na kita sa pulong nga espirituhan no nga iandam ni Brother Jim Milgongo mangandam ta atong unahon natin putang sa after sa Ginoong Brother Jim may manang panahon. Okay, maayong adlaw sa tanan. Galing kapuntagon. Atong pasalamatan ang Ginoo. Itaga-antag maayong panahon. Bisan diri sa ako anay mo tangan karon. Grabe gid ang ulan-ulan sa kagabi. Halos mag kini ang buntag. Ulan diri una nga atong gyapon pasalamatan ang Ginoo. Itaga-antag maayong panahon yung mata. Karon pud nga adlaw napudayon ko'y lakaw. Magpa-duwa pa din ko sa akong mga
exams karon adlaw ko dayon. Anindot ang mensahe sa lawiton nga din maghatag nato ligon sa ato nga pagtuo diha sa Ginoo. Bisan adunay mga pagsulay na ato nga maagian. Ato lang hinumduman permit naagad ang Ginoo. Ayun ka yan ang matak na ang mga kaigsunan. Pasensya kayo sa hay nga di ko maka-appeal or di ko maka tunga sa akong assignment nga program tungod kay kuan manggod ka na ang atong Hercules na ato'y program sa eskwelahan acquaintance parties tanan nga mga theology or tanan nga mga college. Nga wala di ko makakuan. Pasensya kayo mga kaigsunan. Ang ato nga ato sa pasalamat na mensahe sa labiton nagapahinudro sa matag sa kanak no? Nga ang ato nga paghigugma kanunay nga tos Ginoo mao gyud ang kanang bitang pag-ingon nato nga nahigugma ta tos Ginoo nga makita diha pinaagi sa ato nga buhat kay naay nga nahigugma mo tos Ginoo. Ang problema kay nawala ang tinuod nga pag-alagad nga tos Ginoo sama sa ato nga kanaang pagkuan karon kanaang gihatag nga bersikulo Salmo 10 bersikulo 4. Usahay pabutang sa atong nauna mga kaigsunan nga di naman ko nagkinahanglan Ginoo tungod kay daghan mo kwarta. Daghan ko nadunggan na mga kaigsunan. Sa una mga panahon gani bisan gani ang akong mga suod ng mga higala. Ingon pa niya mo sugotong nado ko siya siyang budget ng Ginoo tungod kay daghan sa kwarta. Usahay magkuha na to mga kaigsunan nga kanang butang bitaw nga sa atong kaugalingon nga mas daghan man ko kuan wala ko nagkinahanglan Ginoo tungod kay daghan ko kwarta ana ini kabuntagon ato tunan sa makadiyot ako kining gititulan ang gininhawa sa armadong Kristohanon unsa kahani unsa una to pag kinabuhi nga kanaang puno ta sa espirituhanon or kanang sangkap ta sa biste sa pagka-Kristohanon. Ang ato nga bersikulo karong mga kaigsunan na-focus kini diha sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 18. Ato lang punto niini nga bersikulo. Gani diri sa King James Version na Bisaya nga pinulungan sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 18. Againgon diri ang busa ugni gayud ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sa masuluban kamo sa kutumaya nga mao ang pagkamatarong ug sa masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan ug rugang sa tanan dad-an ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo na pinaagin ini arang kamo makapalong sa tanang mga nagadilaab nga utyong sa dautan. Bersikulo 17. Ug madawat ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Bersikulo 18. Pag-ampo kamo sa tanang panahon pinaagi sa espiritu sa tanang pag-ampo ug pagpangamuyo alang sa uton kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapadayonon ug pangamuyo
ug pangamuyo kamo alang sa tanan mga balahan. Ini nga bersikulo mga kaigsunan. Diha na ako ni nga ginauna akong gibasa, dili basta-basta mga kaigsunan. Kung gusto nato nga mahimota nga kung sa matawag pa nga full battle gear sa espirituhanon nga aspito, kinahanglan nato nga gamiton ang ang pinaka-importante mao gyud ang pag-ampo. Mabless kayo ko sa mga online nga mga platform nga gihimo. Na diin kung maluya ta na ay makapukaw nato, na ay makapahinumdum nato, kinahanglan nato mag-ampo. Nini nga bersikulo gipahayag sa writer niini nga sulti nga ang pagpakig-away, sulti ni Apostol Pablo, nga ang ato nga pagpakig-away dili batok sa mga tao, kundi batok sa mga gahom sa kangit-ngit og espirituhanon nga dautan. O dili basta-basta, kay espirituhanon nga dautan ang ato nga kalaban. Gisgutan niya ang matag bahin sa hinagiban sa Dios. Bakos kamatuoran, karasulis pagkamatarong, sapin sa kalinaw, kalasag sa pagtuo, sa lukot sa kaluwasan, ug espada sa espiritu, ug kitapos kini sa usa ka sugo. Gi-instruction ni Apostol Pablo, gisulti niya niini ang tanan nga mga maayong himuon sa tao para nga makasukol batok sa nagdilaab nga grabe gyud nga pagkadautan. Gisugo iha nga gitapos kini nga ihang pagpakigsulti pinaagi sa usa ka sugo nga pag-ampo kamo sa tanang panahon, pinaagi sa espiritu sa tanang pag-ampo ug pagpangamuyo alang sa maong kalabuton sa ato. Padili basta-basta. Kini dayong pag-ampo mga kaigsunan, kalabuton dahil ni sa matag usa ka taong Kristohanon. Nagkikinahanglan nga sa matag karon og unya ato gyud nga ibutang sa atong nahuna kasing-kasing ang ato nga pag-ampo nga naagi regular nga oras diin mag-ampo ta diha sa atong kagalingon. Dili lang sa atong kagalingon, apil pod ato iampo ang atong mga mahal sa kinabuhi, ang tanan nga mga magtotoo. Gani kung nadiritan aon sa bersikulo 18, no? Mag-ampo nga mapadayunon. Atong pasalamatan ang mga online platform na ato nga magipundar gid sa Ginoo pagtuyo. Bisan nga nagkalagyo ta ang ato nga mga nahimutang nga lugar, pero pasalamatan nato ang Ginoo nga adunay mga online platform nga nag-usa nato pag-ampo. Daghan ang nag-isip nga ang pag-ampo lang dugang sa katapusan nga gininhawas kalag, no? Di basta-basta. Dili ding pag-ampo usa din ni siya ka espirituhanon nga gininhawas sa kalag nga espirituhanon idiri sama sa sundalo nga armado, apan dili makaginawa ang tibuok natong pag-andam. Walay gahom kung muhunong kita sa pagpakig-uban sa Dios. Karon atong masabtan ang pag-ampo mao ang nagpadagan sa tibuok giban sa Dios. No, kini ang pag-ampo mga kaigsunan. Walay pulos ang gitawag nga pag-andam nato sa atong pagkakristohanon. Walay pulos ang atong pag-alagad sa Ginoo. Walay pulos ang ato nga pagkinabuhi nga naghunaon nata nga kana ang gusto ko makigkuyog sa Ginoo. Nakaila ko sa Ginoo. Nag-alagad ko sa Ginoo. Kung wala tay pag-ampo, wala tay pagpulos. Naging
Ingon dira ang unang punto mga kaigsoon, ang pag-ampo mao ang paagis pagsul-ob o paggamit sa inigiban. No? Ang pag-ampo mao ang paagi sa pagsul-ob o paggamit sa inigiban. No, dili ta makagamit sa inigiban. Yes, Ginoo. Dili man ta maka pagamit sa bukat sa Ginoo. Kung dili ta mag-communicate sa Ginoo, dili ta moampo. Lisod kayo mga kaigsunan. Grabe kayo kalisod. Diya na pagsabot sa diri nga gisumpay ni Pablo ang pag-ampo. Direkta human ilista ang tanang bahin sa inigiban. Nagpasabot nga dili kini bulag kun dili ang paagi nga atong gisunob, gigamit o gipasi o gipanalipdan ang matag bahin ini. Bakos kamaturan ang pag-ampo nagtudlo kanato nga mopili sa kamaturan sa Dios kaysa bakak sa kaaway, no? Kuya ra ba kaya? Karon ra ba nga pamaagi mga kaigsoon karon nga dagan sa panahon? Ang ingon pa nga ang bakak gi sagulan og gamay sakto. Mura na og di na makita ang bakak. Murag ko anak na ang bakak nga mensahe gisagulan og gamay lang gyud kaayo nga tinuod, mura nagtinuod sama sa kwarta. So dito pa ko sa Bukidnon mga kaigsunan adunay tao dito nga namaligya lang og mga sundang, namaligya lang og kanang mga nagmotor-motor, nagbaligya og sundang, nagbaligya og kutilyo, wiklik unsa ra to yung baligya. Perting lipaya kayo niya kay ikumprahan siya so sa katao samtang nagsuroy siya gikumprahan siya dito sa may Misamis Oriental, El Salvador, Misamis Oriental. Samtang dito siya gikumprahan siya balig 5,000 nga mga gamit, sundang, bisag unsan to. Ating lipaya niya. Samtang sa diha nga niadto na siya sa tindahan, sa department store ka nagpalit og kana ang sa kiyang gipalit. Pagbayad niya mga kaigsunan dito niya nahibalan nga ang kwarta di ay nga gibayad dito siya piki. Kay wa gid niya may baloi nga ang 1,000 nga kwarta nga ang 5,000 nga kwarta nga ihang nga dawat gikan sa komprador nagkumpra sa iyang mga gipamalit. Piki di ay. Usay di ato may baluan mga kaigsunan unsa ang tinuod. Mauna nga gikinahanglan nato nga isulob ang tibuok kinagiban sa Dios para nga atong mahibalan, ma-detect nato kung unsa ang piki nga kana ang pagmensahe og genuine nga pagsultis kamaturan. Diri karsunis kamatarong ang pag-ampo nagbantay sa atong kasing-kasing ug nagdala kanato sa pagkamatarong. At sama sa atong bersikulo kanina Salmo 10:4, no? Ini ding karsunis pagkamatarong ang pag-ampo nagbantay sa atong kasing nagdala kanato sa pagkamatarong ni Kristo. Ato pa kinadaing atong pagkamabinan tayon sa atong kasing-kasing sa atong kinaiya usa dinhi siya ka mga kaigsunan nga giandam po nato ang atong kaugalingon. Usay mga kaigsunan na mga panahon nga dili nako ma-control ang usay kanbitong akong kaugalingon usay di nako ma-control. Pag masuko ko. Pero pag human mangayo ra pug ko og kana ang mangayo ra pug pasaylos kinoy ko Ginoo pasiluag ko. Kaya naman usay di nako ma-control masuko. Muna nga yan ako nga nakauna-una ko nga di pagid ay ko andam, dili pagid ay ko puli nga kanaang na nakuha nako ang kanang unsa gid ang pagkristohano kay man dali pa kay kung suko, no? Sahay musulbong dayon ang akong kasuko. Hindi nga sapin sa kalinaw ang pag-ampo nagpalig-on kanato aron ang maayong balita bisan sa kalisdanan, no? Kini di ay pagwali na to. Kini di itong pagwali, kini di itong pagsulti. Mahimo lang ta nga na sinapinan ang ato nga mga tiil
sa inigiban nga iya sa Dios pinaagis pag-ampo nga nagpalig-on kanato aron isibiya isulti ang maayong balita dito sa tibuok kalibutan. Ang kalasag sa pagtuo, ang pag-ampo nagpataas sa atong pagsalig sa Dios. Kini din pagsalig. Kini pag-ampo na to nagpataas sa rate sa atong pagsalig diha sa Ginoo aron mapalong ang tanang nagadilaab nga udyong sa dautan. Grabe gid ang pag-ampo. Usa ki siya ka pila lang kapulong o pila lang ka word, no? 7 lang ka word o 7 lang ka mga litra. Pero grabe kaayo siya ka gamhanan. Kay ang pag-ampo siya ang mupuno, mulig-on sa tibuok kinagiban sa Dios nga naa sa tuwa. Diri sa lukot sa kaluwasan, ang pag-ampo nagbantay sa atong una-una uban ang paglaom sa kaluwasan. Ang espiritu, ang espada sa espiritu, ang pag-ampo naghatag gahom sa pulong sa Dios aron pakigbatukan ang dautan. Managingon mga kaigsunan. Ang pag-ampo lisod kay mga kaigsunan kung mag-ampo punta or kana bitaw magbasa tas Bible nga di ta mag-ampo, di kita makasabot bisag unsaon nato og basa. Maningin nga kung walay pag-ampo ang hinagiban lang pasundayag apan uban sa pag-ampo kini nahimong tinuod nga panalipod ug kutob. Ato pa mga kaigsunan, mahimo lang lig-on ang ato nga kanang pagpakig alliance diha sa Ginoo. Kung pag-ampo kanunay ato nga unitan diha sa atong kinabuhi. Nag-ingon diha sa Gospel Workers page 254, ang pag-ampo mao ang gininhawa sa kalag. Kini ang sekreto sa espiritual nga gahom. Walay lain nga paagi sa grasya ang makapuli niini aron mamintinar ang kahimsok sa kalag. Na mahimo ninyong isulob ang tibuok kinagiban sa Dios. Pan kung walay pag-ampo kamo mapili. Ang pag-ampo mao ang kamot nga mogamit niini sa Testimonies for the Church Volume 2 page 512 515. Ikaduha, pag-ampo sa espiritu sa tanang panahon, sa tanang pamaagi para sa tanan pagsabot sa kasulat, igamit sa pulong ang upat ka mga aspeto aron ipakita ang pagkumpleto sa atong pag-ampo. Ang espiritu gigiyahan og human sa balang espiritu, dili lang sa batasan o atong kaugalingong idea. Kini di ang kuan sa diha nga mag-ampo ta mga kaigsunan nga ang balang espiritu mo iniguban ni kiya matag sa kanato. Manigiingon nga may nahinay ra gid nato og kanang reforma. May nahinay ra gid nato reforma ang atong kaugalingon, ang ato nga kinaiya kanunay nga mag-ampo tas Ginoo mga og tabang nimo nga may nahinay ang pagkausab akong kaugalingon akong kinaiya. No, manigiingon nga ato nga pagpangayok kanunay nato nga pag-communicate kanunay sa Ginoo, may nahinay ra gyud kausab ang atong kinaiya. Dili man dali pero may hinay og kausab tungod na sa espiritu nga mao'y magkakiya sa matag sa kanato. O dili sa tanang panahon ngano ka nga paampuon sa tanang panahon. Dili lang butang o gabi pag-ampo samtang nagtrabaho, nagpahulay, nagsadya ug nagantos. Usahay nabutang ra sa tong nauna nga say mag-ampo ra ta kung naanatas pagsulay. Mag-ampo na ta kung naanay problema. Pero ang gipasabot o gisulti na Apostol Pablo nga mag-ampo sa tanang panahon. Mahimo, no? Bisan unsa ang ato nga bisan asa ta, no? Ipadasig ni Apostol Pablo nga mag-ampo ket tanang panahon. Isa tanang pag-ampo, pagdaig, ang pag-angkon sa sala, pasalamat, paghangyo, pagpangamuyo, ang tanang natong mga
panginahanglan ibalhin sa Dios o ihatag sa Ginoo. Para sa tanang balaan ang pakig-away dili solo. No? Sa espirituhanon nga aspeto mga kaigsunan, ang ato nga pag-alagad sa Ginoo tuod ang ato nga kana bitang kaluwasan ato iya man ta. Ug kanang itawag nga kaluwasan iya ta. Pero sa atong pag-alagad sa Ginoo gikinahanglan nato na dili pwede nga mag-inapsara. Kinahanglan nato nga natay kauban. Kay kung namaluya ta, naay makapadasig nato. Kung natay mga problema, labi na sa atong relasyon sa Ginoo. Kung natay kauban, madasig ta. Kaya nga naman, naay mo padasig nato. Hindi rin nagtinabangay kita pinaagi sa pagdala sa usat-usa tubangan sa Dios. Manag-iingon diha sa State of Christ page 93 100, ang pag-ampo mo ang pag-abli sa kasing-kasing ngadto sa Dios sama sa usa ka higala, walay panahon o dapit nga dili angay sa pag-ampo na. Naguna-una ra ay di man ko pwede mag-ampo diri kay one man kanaang naa ko diri sa trabaho. Pwede ta mo ampo mga kaigsunan kung naatas padulong tas trabaho mulingkod sa takadiyot hindi pa ta mo adto. Pwede ta mag-ampo. Hindi nga ikatulo ang pagbantay o pagpadayon o pag-ampo nga nagpabiling ligon. Nagpasabot sa kasulatan nga ang duha ka mga sugo ang gisumpay ni Apostol Pablo, magtukaw o magpadayon sa pag-ampo. Kini pagtukaw na pag-ampo nga padayonon. Pamati sa espiritual. Espiritual ila ang mga tukon, ang iyang kahuyang ug ang buhat sa Dios. Kana diay naigay panahon nga mag-ampo labi na gabi. Usay mga kaigsunan makalimot ko sa pag-ampo og kana ang gabi. Kana bitang kanang mangihi madto sa siat. Pagbalik dito sa igdaanan muditso na lang og tulog. Makalimot usahay sa pag-ampo. Pero importante na mga kaigsunan, di ka na siya nga panahon o kanang aygayan. Padayon nga pag-ampo alang sa ayaw pag-undang kun ang tubag daw nalangan. Usahay makalimot makuan na lang ta kanaan. Ngayon ta di lang sa akong mag-ampo. Undang lang sa ampo kay wa man tubagas Ginoo akong pag-ampo. Pero atong hinumduman nga kanang pag-ampo usa na siya ka pagpaligon sa inagiban sa Dios nga atong gigunitan. Atong pagdalas kamatuoran, pagdalas mensahe, makapaligon. Kaya ang pag-ampo dili lang tawag sa oras sa isdanan. Kini ang kanunay nga pagsalig nga pagpabiling ligon hangtod moabot ang usahay mohimo lang ta sa atong pag-ampo kanunay. Mohimo ta sa atong pag-ampo sa Ginoo. Una na tay pagsulay. Dili din na siya mao. Kung dili ang pag-ampo kanunay himuon hangtod mabatnan maangkon ang kadaugan sa tanan nga higayon. Maangkon nato na kung ikauban na Ginoo. Dili kita mag-ampo aron usbon ang una-una sa Dios. Dili aron ipasibo ang atong kasing-kasing sa iyang kabubuton ug makadawat sa iyang kusog. Usahay ra mga kaigsunan kay mao ni akong nabantayan. Ang mga katawhan, ang mga tao usahay gusto sa mga tao nga ang Biblia maoy mosunod niya. Mao na akong nabantayan. Dili ang gusto sa Ginoo nga kita maoy mahimo nga mosunod sa balaang kasulatan o unsa ang gisulat sa Biblia. Pero usahay gusto sa tao nga ang Biblia may mosunod sa tao. Nag-ingon mo na problema. Nag-ingon diya sa Review and Herald sa December 20, 2081. Pag-ampo kanunay, pagbantay uban ang pagpadayon. Kini ang tinuod nga panalipod sa Kristohanon sa bisan unsang katalagman. No?
kinig yung pag-ampo sa gini siya ka pinaka grabe ka pinakalig-on nga makakuan sa to, makahatag kadasig na to sa atong relasyon sa Ginoo. O nag-ingon nga ang sa diha nga mag-ampo ta kanang grabing hingampuon nga kanang tao. Nag-ingon diha nga ang yawa nangurog kung makita niya ang pinaka kanang bitang pinakaubos gitawag nga pinakahuyang ang balaan nga nagluhod ang pagpadayon sa pag-ampo nagdala sa gahom sa Dios sa inyong kiliran. Nag-ingon mga kaigsunan nga bisan pag bata, bisan pag kanang dili pa kayo kabalo mo ampo nakainomdom ko mga kaigsunan sa dito sa Tagong Busaon sa may nagkamping dito. Nawala nga mong isa kauban pero doon sa kabata niya nag-apil og ampo. Igipaampo siya. Sayon nagig kayo ang iyang pag-ampo. Sayon nagig kayo yung pag-ampo mga kaigsunan. Iyon siya Ginoo. Nawala si ate. Pero gusto na ako na makita na mo siya karon pagbalik. Sabi ng mga kison, kadtura ng mga kulong pero grabe kaayo ka. Siguro mga 7 years old, 7 or 8 years old. Una iyang pag-ampo. Pero imong imagine mga kaigsunan, dali kaayo ang tubag sa Ginoo. Nakita na nakuan na kita na ko kung unsa gid ang Ginoo pagkamatinudan. Nagingon ang pag-ampo ni diri himua ang pag-ampo nga inyong unang lakang dili sa katapusan nga kapilian. Kini ang gininhawa nga nagapabuhi sa inyong ginagiban. Usahay mga kaigsunan mag-ampo ng taga pag-ampo rata kung naa na kita sa ang naa na kita diha sa atubangan sa problema. Panabigingon nga dili pwede nga ang pag-ampo himuon lang natong ambulansya panahon nga adunatay ikinahanglan. Pero gikinahanglan nato nga ang pag-ampo atong nga exercise diha sa atong kinabuhi. Tuguti nga ang espiritu nga tuguti nga ang espiritu nga mag-uyon kaninyo sa ato pag-ampo. Ang balang espiritu mo imugiya. Pag-ampo gikan sa kasing-kasing dili lang pinaagi sa nakatunan ng mga pulo. Ikatulo, pag-ampo alang sa uban. Ligon kita kung magtinabangay kita sa pag-ampo. O nagingon ang saad sa Ginoo sa Jeremias 33:3. Tawag ka na ko mutubag ako kanimo. Pakita kanimo ang dagko ug dili masabtan ang mga butang nga wala nimo ibaloy. Mao gina mga kaigsunan. Ang atong pag-ampo kung pag-communicate nga online platform atong i-ampo mga kaigsunan. Ang ato nga panaghiusa pag-ampo ang tanan nga mga katawhan, tanan nga mga membro sa nagkadaiya nga mga online platform. Ang gugma, pagindait, kalip, ato gina. Ato na maganing usahay, di maging mawala sa mga kinagmay nga pagkadili, pagsinagtanay. Ato gid nga i-aware mga kaigsunan. Atong kaugalingon nga imuon sa kaaway sa Ginoo. Imuon sa kaaway sa Ginoo, imuon sa yawa ang pagbungkag sa relasyon sa mga kaigsunan, relasyon sa mga tao, relasyon sa mga nag-alagad sa Ginoo para mawala ang focus sa atong pag-ampo, pagtinabangay sa pag-ampo. Mao gid na ang plano ni Satanas para nga mapungkag mawala ang atong gugma. Kalitag na sa balas sa ismati nga mapungkag mawala ang gugma sa kaiganan ug musulabi ang pagkadaotan. Nagingon nga atong iampo ang tanan ng mga online platform na nagtitukod sa Ginoo dinhi sa social media usa kini nga gamiton nga katapusan panahon para ligon ang atong relasyon labi na sa atong pagkinabuhay bisan nagkalagyo wala ta magkinit anay yes, personal daghan kayo wala na ako nakita kasagaran nato diri wala gid ako nakita sa personal pero I hope na
sa sunod ng mga katuigan kung itugot sa Ginoo magkita ra kita personal o pag-ampo na to padayon ug dili mo undat pag-ampo pag-iusas pag-ampo sa kanunay sa mata karon or kini ang atong migsay karon ayop na atong nabutang sa una nga ang gininhawa sa armadong Kristohanon magpabilin pinaagis pag-ampo maura kini ang pinaka-importante nga atong hinumduman ang pagpalig-on sa tibuok kinagiban sa Dios na kini magpangsyon pinaagi sa pag-ampo pagpadayon ug dili mo undang sa panaghiusa sa mata karon niya ang Dios magapanayon kanatong tanan ug daghang salamat ini pagpamina ako ibalik sa atong provider. Okay, daghang salamat Brother Jemel no sa nindot kani mga mensahe karong oras mo kato ang mga pagkaon espirituhanan o sa dili pa nako ihatag sa ato ang closing song si Sister Jean akong angyon si Attorney Bibbs nga maoy mo dala sa atong closing intercessory prayer. Attorney Bibbs kay wala dili makasulod si Brother Ruben. Karon ako na ihatag sa atong closing song ni Sister Jean Labrador. Sister Jean, imo ang panahon. Okay, salamat sa pagtawag isoon. Mga kapon. Sa tatlang matam ison sa atong pagampo kung muduot ang Jesus atong Ginoo kung muduot ka niya iyang panalipdan pagkaayo nga tambal katahong puloy mulahang takna sa pagamputa pagkaayo nga tambal katahong puloyan sa taknang matam ison sa atong pagampo nagpatalingog sa atong pangalupo gisultihan kita niya pagduol kaniya pagkayong nga tambal katahong tuluyan bulahang takna sa pagamputa pagayong nga tambal katahong tuluyan sa taknang matang ison sa atong pagampo sa Ginoo na higugma kanato sa maluluyon sa lan kita kuhaan pagkayong nga tambal kataho puloyan bulahang takna sa pagamputa pagkayong nga tambal katahong puluyan sa takdang matamisod sa atong pagampo sa liganta siya panalangin ibuo kung himpit ang pagsalig lulanta kuhon pagkaayo nga tambay katahog puloyan bulahang takna sa pagamputa pagkaayo nga tambay katahong puloyan. Back to you, Presider. Amen. Nagkasalamat Sister Gino sa imong panapos nga mensahe pinaagi sa awe. Karon sa panapos ni Attorney Bibbs ang ato ang cross intercessory